Karong panahon na kung naay usa ka tawo nga daygon tungod sa iyang mga nakabot nga kalampusan, ang kasagaran gyud nga itubag salamat, di ba? Bisag ako dayga ko ninyo. Bakakon. Matubagin nato, salamat ka na lasang tinuod ay sanang sagutay guwapo nga wa magi ko kasuway ana to batan-on pa kung ginganlan ko guwapo karon na noong hapit na matapos. Grabe sa ninyo kabakakon oy. Ang ko salamat gyud mo, salamat, thank you ana kita. Si Maria lahi kayo. Pag-ingon, pagdaig, bulahan kas tanang babae, ikaw ang inahan sa manunubos, purting lipaya nako hastang akong anak gadi asod sa akong tiyan, miulpot sa kalipay, pagkabulahan gid nimo. Ana, unsay tubag ni Maria? Na, tanawag unsay una niyang gisulti, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Wa mo ka, G? Inig daig nga rin niya, daigon siya, ang iyas ang kasing-kasing. Wa magkana gumingon salamat sa to pag-iangko nimo ang pagdaig. Pero si Maria iyang ipasa sa Ginoo. Ipasa niya nga naman kay siya usa lang ka sulugoon. Dili gyud mo angkon si Maria nga siya mo'y angayng daigon kung dili ang Ginoo nga nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Mao na siya ang nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Karon og naa kay balay rong dako, kinsa may nagbuhat anang imong balay? Og ikaw liwat kang Maria, moingon jud ka nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo kay gisugo ko niya pagbuhat aning balay. Di ba? Di ka magsigdaig ako ng balay nya imo ding koralon, no trespassing, private property. No, imo na private property naman. Pero kinsa may nagbuhat diha nimo, kinsa may naghatag nimo kahigayunan nga makabuhat ka, kinsa may nagbubo nimo sa mga grasya aron ka makabuhat ana, di ba ang Ginoo? Nganong giangkon man nimo? Mao na si Maria wa gyud matintal sa yawa. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay babae nga nagmabdos nya giatangan sa dragon. Ang dragon gusto nang mo patay niya og sa bata nga iyang ianak si Maria ni. Nya ang dragon mao ang yawa. Kining yawa kusog kay ni mangangkon nga siya tag-iya hasta gud langit iyang angkonon. Mao na naadto na noon siya sa impierno. Kanang kusog kay mangangkon nga ako ni yawan ona gipuy-an na si yawa. Kinsa dinhi ang kusog kay mangangkon nga iyang balay, iyang asawa, iyang bana, iyang anak ta sa kamot. Kanang mangangkon gyud ba? Pulos-pulos mo bakakon. Kusog kay mo mangangkon ay ganong imo nang gibunog akong anak, akong anak. Si Maria sa dihang gibunog og maayo ang iyang anak, wa siya moangkon nga ako ning anak. Unsa man, anak nis Ginoo, kinsa man kung mubabag sa iyang kamatayon nga anak man siya sa Ginoo, kung gusto pagyud sa Ginoo nga kaning anaka dili ni mamatay, di gid ni mahitabo. Mao na si Maria igo rang mihilak kay nahigugma man siya sa Ginoo, pero nagbarog ra siya didto, wa gyud masuko sa nagbunog sa iyang anak og nagbitay sa cross. Nga naman wa man siya mangangkon. Na kinsa niyo dinhi ang wa mo angkon sa iyang naong nga imo nang naong. Sige, taas ka mo. Hoy, daghan kay nato mangangkon gyud naong. Mao na magsinawayay tas atong naong hasta pare sawayon pa. Karon iguman aning misa na magimanaway ani ba? Siya na father ba sige gisgot anang naong mura sag unsay naong. Nganong magsinawayay man tas atong naong kita day gabuhat ani?
Ang Ginoo, ang imong ginikanan mo'y nagbuhat anang imong naong. Nganong imong man ang giusab? Wa ka kauyon sa nagbuhat ana. Nya karon kay imo na nang giusab, imo na nang gipaputi, imo na nang gibadlisan, imo na nang gipariban imong buhok, imo na nang gipakuluran nga ikaw na, imo na nang gipatatuan, imo na nang giariyusan, hastang ilong ariyusan, hasta dila ariyusan, ambot og unsa pay giariyusan. Niyang ko na karon nga ikaw na tagiya na. Ha? Yawa ka. Giyawaan ka, kay nangangko na ka. Si Maria, niingon ragid siya, nahinumdom kanako ang Dios nga makagagahom sa tanan, nahinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Karon ang mga tao mutawag kanako bulahan. Iya sa nang giangkon. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios dinhi kanako. Naabot tayo niingon ako, Bray, akong kaubang pari ba? Bay, tan surtihan mo no? Taliwa sa pandemic, nakahimo kag project nga dako ka istanan. Nya karon gihangyo pagyud ka ni Monsignor Ruben Labaho nga atong Vicar General nga motabang og himo anang kapilya sa kapilinha, di na makaya nako bayoy. Problema ang kong parokya, nya napag ito'y pangitaunon nga 30 million para sa lain, di madahana nya ikaw sugot sa gano. Ingon sa ko, sulugoon raman kong Monsignor Ruben, bay. Nya kanas Monsignor Ruben, sulugoon raman ang Archbishop Palma. Archbishop Palma, sulugoon raman sa nas Ginoo, kinsa man kong mubalibad. Siya asam kag kwarta. Nako, ako'y kwarta. Kabos raman ko nga sulugoon. Ang nanimba maoy muhatag. So bulahan katong mopalit ang way ikapalit kay tinuod sa gyung way ikapalit luhod mo og ampo ni Maria Mother Mary bendisyone ang tanang namalit tagai og healing and deliverance kaming tanan apil nang wa mo palit pero kadtong gasigig yubit gasigig saway ipa-COVID. ayaw ha, iris sayop ingna luwasa gyapon sila, apil gyapon sa healing and deliverance. Ana siya. Kamusta no kantor ba inyong timan-an man. Nya pasalamat nga gikan atong Domingo, katawanan kay tanan, pagka-Lunes doon na natay nadawat nga 11 ka buok ni palit, nahalinan tag 11 ka buok. Sa ikaduhang pagbasa miingon dire nga si Kristo nakabuntog sa kamatayon og kinsa tong mahiusa ni Kristo makabuntog sa iyang kaugalingong kamatayon. Pasabot ba nga dili mamatay? Giunsa man pagbuntog ni Kristo ang kamatayon nga mao iyang katapusang kaaway. Giunsa man? Gihigugma niya ang pagpakamatay. Kana bitang kaaway ingos Kristo unsaon pagbuntog ingon siya love your enemies. Usbawi kusga? Love your enemies. Kanang kaaway makahadlok man ginani mo, makapakulba man ani mo, makaparatol. Wa roy pinaka makaparatol nato kining COVID. Sige na, I love COVID. Ina. Ikaw sa padir anak. Bitaw, I love COVID. Nga naman, kay ang COVID mo patay. Higugmao nato ang kamatayon mga igsoon. Kay ang ato ganing Ginoo na higugma manganis kamatayon, kita na ba noy magdumot sa kamatayon? Higugma, mabuntog na nimo. Ma-relax ka. Dili day mo relax sa inyong gihigugma. Ay lingi ako na imong tupad. Relax ka, dili. Relax ka nga, nagkatupad mo, labi na gyud magsige na rog ubo. Relax ka. Og relax gani ka, congratulations. Ma-relax ta. Nya kung ma-relax na gani ta, kanang di ta magkaratol-ratol, dili ta mabuntog. Di ta mabuntog. Pero magratol-ratol gani ka, mabuntog yun ka.
Nga naman, di na makakapanghunahunag maayo, di na man imo magamit ang imong mga kusog o ang imong gahom, kay naratol man ka. Ora bag istoryang papa ba, nga na ako to'y tao, nga daghan kay armas, napay machine gun, napay Armalite, napay 45. Giistoryahan mi ani, ako mga 6 anyos, tingay ko ato nakabati, ingos papa, 40 yung daghan nag-armas. Sus, ang iyang silingan, sulngon bitaw siya, gadag, sundang, purting isuga, ni ambaks bintana, ay, gibiyaan ta ng armas. Na kung ano ni ambak man to siya, girak-rakan pa to niya sa masinggan, paingos papa, talawan man. Na, mabuntog yun. Si Maria, wa mabuntog, oy. Sa diyang gikulatag mayang anak, ni barog radyas tiilan sa cross. Ningon des Maria, ay kabalakadong, musaka ka sa imong trono, ug maghari ka didto. Nya ningon sa Kristo, onya ikaw ana tubag sa Maria sa tubag sa atong salmo. Unsa man tubag sa atong salmo karon? Nagabarog ang rayna diha sa iyang tuo, dinayanan og bulawan. Siya barog sa dito sa imong trono dong, kay ako sad mo barog sa niya ako sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ingon des Jesus, sige, pabilin sa kadihas akong disipulo ha, tudluin na sila sa imong kinaiya, nga dili mahadlok mamatay sama aning akong gibuhat. Tudloi sila. Motong ni puyo si Maria tipon sa mga apostoles. Nya karon kamo, musunod mo style ni Maria. Gusto sad mong mubarog dito sa kilid sa trono sa Dios dito sa langit. Gusto dili? Kamatay na. Higugmaa ang kamatayon. Nya kanara bang taong mahigugmas kamatayon? Di gid na kabuhat og sala. Oh, panalitan asawa, kulatahos bana, di gyud masuko. Ngano man, maingon din siya, niya nang akong gihigugma, piti-piti na akong naong. Di ba? Sayon ra kayo. Nya, kawaton imong butang, kawaton, wa na mo'y kwarta, wa na mo'y kapalit bugas, maingon ra ka. Salamat Lord, ni anag yung akong gihigugma. Di na nidang tagdugay, patay gini, way kaon. Nya, lisod na ka ginhawas, ikag ubo, taas ka imong hilanat, ika, welcome to the club. Mauna ning akong gihigugma, lingkod na gyud karon, mubarog na gyud karon ani sa trono sa kiliran sa akong Ginoo ug sa mahal nga birhen. Hala, ka-excited nako magkita na gyud mi. Nya mohonghong ning yawa, mahimpierno ka. Nya may kaadili ay kay gasunod gud ko niya. Ana, di ba? Man mo madasig, sige manindog na.